Sa laing bahin, kontraktor nga si Sara Diskaya og laing 8 ka mga kaubanan na nga nabilanggo dinhi sa Sugbo o sa Dakbayan sa Lapu-Lapu in particular, niduso og motion aron ibalhin ang ilang kustudiya ngadto sa National Bureau of Investigation kon NBI. Naabot man Sara Diskaya dinha sa Lapu-Lapu. Ang tubag dunay kamanduan nga ang hearing ni Sara Diskaya ana ibutang sa Dakbayan sa Lapu-Lapu. Manang naa siya karon mapriso sa Lapu-Lapu City Jail. Nga kadto mga friends si Diskaya na unsa naman ni karon nga marugwa na may mga friends. Doon na may mga projects. Si Diskaya mga higala nga kinini ang naa dinhi sa Sugbo. Doon na mga dito'y congressman nga doon ay picture sa Diskaya. Kadtong uban nga mga doon ay mga higalay mga projects nga naas Diskaya. Kadtong dire sa may kutkut liluan. Ang flood control project mga higala. Ang kadtong sa Malabuyok, asa naman tong ilang mga friends, itong mga politicians nga naa dinhi, nga doon na mga higalay kadaghang kontraktor sa Cebu, daghang mga engineering school sa Cebu, daghang mga construction firms, apan niabot gud sila panguha mahigala og construction firm didto sa kauluhan sa mga Diskaya. Karon nga napriso na naunsa naman ron, wa na may niduaw mga higala, moro na kamahay Diskaya ni kalakiyag asa naman iya mga bisyi. So unsa may kagahuman anang ICI. Mura lagi na may gala gibutang-butang lang murag paghapuhap lang sa mga Pilipino, paita ning kalakiha.